Tunod sa grabing kainit sa panahon, mga mananagat ni Tiyabaw sa kanhit sa ilang kuha. Pipila sa mga mananagat nanguha na lang og mga gihulagway nga sagbot sa dagat nga gitawag nila og laya-laya aron ilang mabaligya. Samtang Cebu Provincial Fishery Office may rekomendar ngadto sa mga nagpatubo og gusto nga mag deep sea farming. Ani ang report. Kay hilabihan ang kainit sa adlaw ganihang buntag, gipaspasan sa Banang Inok sa Barangay Bangbang ang pagladlad sa ilang mga kuhang lay-alaya aron mapauga. Kinina ang usa sa ilang nakitang abag aron makalahutay sa inadlaw-adlaw nilang panginabuhian human mihinay ang ilang pagpangisda nunot sa grabing kainit sa panahon. Giswayan usab nila kaniadto ang pagpatubo og mga guso apan wa usab kini makalahutay. Mao na lang nay pamagi sa mananagat ron kay og dili pun manguan ani ang kuan manggudron ang panagat manggud diri sa muaron laoy kanang nihit ang makuha ba gumikas ka init. Ang matag kilo sa laya-laya nga ilang mapauga paliton og tag 10 pesos sa usa ka upunganon nga mausay mo baligya niini ngadto sa Korea National niya nga buyer. Kay Miyerkules ug Huwebes pa ang klase sa ilang mga anak nunot sa gipatumang alternative delivery mode sa DepEd, mitabang na usab ang ilang mga anak sa pagpauga sa mga laya-laya aron mas daghan silang mabaligya. Bahala na lang ginagmay basta kanunay pod kay ang inadlaw lagi nga pangonsumo may gidipensaan na mo ba kay labi na karon ay mga anak ng eskwela. Apan lagi kay grabe ang kainit sa panahon, delikado usab kaayo nga sila makasinati og heat stress o baka heat stroke. Delikado sad mama bitong ari lang mi maghagpat sa mga sagol. Buwan nga among hinagpatan among iyabo ngadto kay sa adto mi maghagpat. Perti na yung inita mao nang naamis landong. Sa pikas bahin, ang Cebu Provincial Fishery Office may rekomendar ngadto sa mga nagpatubo og guso nga mag deep sea farming kun adto magbutang og guso farm sa law mga bahin sa dagat aron di kini direktang maigo sa grabing kainit sa adlaw. Nunod sa grabing kainit, nagkasakit-sakit na ang mga guso nga gipatubo sa isla sa hilutungan. Pagkakaroon mamurag napa sa mga 10 to 20%. But kung magpadayon gini nga init, so mutaas-taas ani mutaas pa kini nga percentage of kanang ice mortality. Uban ni Philip Patricio o Rod Prado, Luen Merondina. Balitang Bisdak.